Duha ka tuig human namatay ang negosyanteng si retired Colonel Samuel Afdal. Naglaom ang pamilya nga ilang makabut ang ustisya sa kamatayon niini. Si Afdal ang kanhi presidente sa Philsaga Mining Corporation nga nakabase sa Agusan del Sur, giambos samtang paingon sa iyang opisina didto sa Barangay Santa Cruz sa munisipyo sa Rosario niadtong Oktubre 26 tuig 2021. Na-hospital pa si Afdal apan namatay kini niadtong Nobyembre 15 tuig 2021. Human sa daw ka tuig, gipasaka sa asawa ni Colonel Afdal nga si Evelyn ang kaso batok nilang Ryan Mark Bailon, usa ka negosyante nga kauban ni Rosalino de Gracia nga kani sundalo ug nahimong mga negosyante. Sayang 7 ka pahina nga reklamo nga gisangat sa Agusan del Sur Prosecutor's Office niadtong Huwebes, Oktubre 26, gisaysay ni Mrs. Afdal nga si Ryan Mark Bailon, residente sa Sitio Masapia, Barangay Consuelo, Bunawan, Agusan del Sur, ang nagsilbing ulo kun mastermind sa pagpatay sa iyang bana. Sa iyang gipasaka nga kaso, makita nga si Bailon ang nagplano pagpatay kang Colonel Afdal ug nakigkuntsaba kini kang Rosalino de Gracia ug gisugo si Alimar Awado ug Jeffrey Mamerto nga pulos kaning miyembro sa New People's Army aron patyon si Colonel Afdal sa kantidad nga 200,000 pesos. Sumala sa abogado sa mga Afdal. The Mamerto House, there are 2 John Does. Yes, actually now based on the confession of the gunman, he disclosed those 2 John Does. And their identities now are disclosed, so we are now undergoing, those 2 persons will undergo this preliminary investigation. Among gisulay og tawag si Ryan Mark Bailon apan wala pa kini motubag samtang gihimo kining balita. Sumala pa sa abogado sa mga Afdal. Hindi naman po matumal actually, based on our experience. Nasa process pa rin eh. Kasi actually yung the murder case that was filed against the gunman, it's still undergoing pre-trial conference pa lang po. It is set on November 15, 2023. That's why it's still a young case basically based on our judicial system. Sa usa ka sulat pahayag, gibutyag sa mga pamilya Afdal nga sa bagong katikaran sa kaso, unta makabuot na nila ang hustisya. Nanawagan usab sila sa mga taga-Agusan del Sur ug sa mga natabangan sa Philsaga Mining nga tugutan nga ang kamatuoran mo gawas tungod sa mga maayong binuhatan sa namatay nga si Colonel Samuel Afdal alang sa iyang higala ug sa tibok katawan sa Agusan del Sur. Sumala ni Police Master Sergeant Ronald Esquivel ang kanhi nag-imbestiga sa kaso ni Colonel Afdal. Sir, sa getaway vehicle nila, sir? Motorcycle, ma'am. So, pero sir, sa Tuwa sila nga rambol pag iguto ka mo kasi sa lahat talaga sa ilang admin office. Ang isa, out lang. Dako usab kuno og posibilidad nga ang kwarta ang hinungdan sa pagpatay kang Colonel Afdal tungod kay kalit na balhin ang iyang share sa iyang korporasyon sa usa ka tawo. Butang nga giimbestigahan ni Colonel Afdal una kini namatay. Edith Caduayo, News 10 Philippines. Stay safe.